Oy, niya na itong halangdong guest. By the way, atong kumustahon kay sama sa Obama lugar ang Agusan del Sur gipailawon gihapon sa MECQ kon Pareha na to, Dre, pareha. ha? Pareha na to, Dre, MECQ pod. Oh, pareha dire. Apan dunay kalahian. Unsa may nakalayan, maliban sa walay ayuda Ato dili. lang pag-istoryahan niya. Ha? Kaya ang tinuod probinsya sa Agusan del Sur, grabe dito ka proactive sa mga volunteers o mga health workers o law enforcers. Ha? Tay pakadali, karon taniya. Dili na may GCQ na may. GCQ na daw sila, wala ni sulod na siya. Mga kagay, ako na kadya intro sa ako ni. As of July to Biyernes, doon na nakabing 300 ka-active COVID-19 cases sa probinsya sa Agusan del Sur. Aron matagan updates ni ini makauban na to mismo. O di na din sila MECQ, GCQ na lang di ay. Kauban na to mismo, among gibulabog ang iyang kabuntagon. Si Governor Sante Cane sa Agusan del Sur. Good morning! Good morning, Bob. Yeah, good morning paring Art and paring Bernie, maayong buntag, yung mga kagayanon. Mas Kung maayo Tibo, para sa buntag. Ikutan. Blue. Alright. Nagkabata man ni si Governor Roy. Ako Ano ganit na, po basta na still number, kay ikaw nagkakulot po din yung buhok. Wala sudlay. Governor Kani, unsa na may kaning quarantine status karon diya sa Agusan del Sur. Ubos na ba mo sa MECQ o gibalik na mo sa GCQ? Yeah, good morning paring Art, no? Human sa usa ka buwan nga MECQ, din hugot kaya natong gipatuman ang atong mga health protocols. Milampos ang atong probinsya sa pagpakunhod sa number of COVID-19 positive cases. O maotong ni anunsyo ang IATF na pinagi sa atong mahal na presidente Digong Duterte nga sugod July 1 paingon sa July 31 karon nga tuig. May ubos-ubos gamay ang classification sa among community quarantine na nakaroon ng Agusan del Sur sa General Community Quarantine. May naka-graduate na kami sa MECQ. Nga buot ipasabot, Bob, unsay buot ipasabot di ana nga gibalik na mo sa GCQ? Nagpasabot kini Art and Bernie nga medyo na-control na mo ang transmission sa COVID-19 virus ug may resulta kini sa pag-ubos sa mga kaso. That is why we are still on GCQ kay aduna paghihapoy mga reported positive cases kay kami dinhi sa among probinsya paring Art o paring Bernie. Kada adlaw gid mi diri naga-conduct og swab testing sa among mga katawhan. So the more you test, the more you find out positive cases of COVID-19, of course. Kini tungod kay ang atong probinsya, doon naman kami kaugalingon na molecular diagnostic laboratory nga gitoko dinhi. So ang among mga kaso sa ang among mga swab samples mga specimens wala na namo kini gidala ngadto sa laing lugar para ipa-confirm sa laboratory. Naamo may kaugalingon nga COVID-19 laboratory mao na nga within 6 to 12 hours dali ra kaya na mo makuha ang resulta sa mga swab test nga ginahimo dinhi sa among Ay, probinsya. sana all nga na. Unya, kanang kumusta ang kapaspas sa pagbakuna diya sa mga tao kay among na dunggan diri nga grabe magyuday mo mang pressure. Murag nabali ni ba yun? Ang Agusan del Sur grabe mo pressure sa national government nga dili dapat dugay-dugayon ang mga bakuna para sa probinsya. Yes, tinood ka na, no? Ang kami din kutob sa bakuna nga i-roll out para sa probinsya sa Agusan del Sur. Wa kinilangan na mo kining gidala ngadto sa nagkalain-lain nga mga vaccination centers, no? Sobra kini sa 36 man siguro ko ako masayo ka vaccination center sa entero probinsya sa Agusan del Sur. Og basta naali bakuna, paring Art, sigurado gid na nga among mga katawhan mulinya gid na sila para mabakunahan. Gani ako mismo naguwat na lang ko sa akong second dose, no? AstraZeneca ang ako. I had my first dose last May 26.
So between 8 to 12 weeks ang second dose. So I'm only waiting for my second dose. Maghuwat ako sa order sa among provincial health office kay lagi di mang aisip gobernador, dili man ko makabuot kung anos ako magpatupok. Maghuwat gyud ko sa schedule kay doon naman tayo scheduling sa atong mga vaccinis niya din sa atong probinsya sa Agusan del Sur. Dili day anang gobernador, ang gobernador ko dapat priority ko. Dili day ana day day. Ay, dili na pwede, Bernie. Dili ka na pwede. The right to good health, the right to life has nothing to do with your position in government. Ay. Every Filipino, every human being must have equal access to all health services. Dili tungod kay ikaw na sa taas ng posisyon, ikaw magkauna-unan. No, it's not. Nadugyan ka ang kanang istorya ni Gob Cameron sa katong imong mga kailan ito nga nag-una-una nga mga kuan nasa posisyon. Unsa. Nadugyan ka ito ba? Unsa. Nadugyan ka ito nila, nasabtan ka ito nila ang mensahe ni Gob Cani sa imong mga higala diyan nga naa sa ilang mga posisyon. Higala din nato to sila. So, pero dili gyapon magkumpiyansa Gob Cani. So, naapagyapon ang mga checkpoints na gyapon ang inyong mga monitoring sa mga establishmento sa pag-obserbar ni ini nga minimum health protocols. Well, actually, wala na tayong mga checkpoints, paring Art, no? Bernie, wala na tayong checkpoints. Musulod ka sa Agusan del Sur, libre ka na musulod. As a matter of fact, kung musulod ka sa Agusan del Sur, dapat ikaw na ang mag-careful. Okay. O na wala pa'y virus, gibutangan na mag-checkpoint para di makasulod ang virus. Pero karon kay ang virus mismo naa na ang local transmission sa among probinsya, what is the point of putting up a virus? So libre na mo magsudsud diri sa Agusan del Sur. Apan, you have to follow the health protocols, wearing of face mask. By the way, under a GCQ, diri sa Agusan del Sur karon wala nag-require ang face shields. Wala na nag-require unless nga naa ka sa mga air-conditioned rooms like public and private offices o kaning sa mga public transportation ng mga bihikulo nga doon ay air condition o sa mga malls. Diha nag-require na to ang face mask o face shields. Otherwise, kung naka sa public place, naka sa outdoors, ang gi-require na lang karon din sa Agusan del Sur mao ang face mask. Satisfied ba si Gob Cani sa dagan o sa ihap sa mga nabakunahan karon diha sa iyang probinsya? Yeah, I'm very satisfied. Kaya kung doon na may mabahaw na mo ng mga bakuna diri, very negligible. No, katong naka-schedule for vaccination on that day nga wa mo sipot, onya wa po'y nag-walk in, mao nang naay masubra usahay, ma-spoil naman na siya. So it has to be returned to the Department of Health in the region. Kasagaran nato Gob Cani nga problema ang pagkumbinsi labi itong mga medyo idara na mo nga di kumutuan ng mga vaccine. Nagya po yung panggawas mga nag-hibernate. Ngayon nga, kanina sa tuka ng mga vaccine ko, mamatay. May mong zombie, may mong zombie. Sa nila pag-kumbinsi nila, Gob Cani, nga taas man kayo, paspas man, nga ang mga tao diya, magpunsisok, gusto magpabakuna ang mayorya. Well, actually, ang amo lang gibuhat ni Art, no, o Bernie, mao ang hatag kanunay sa mga IECs na mo, no, Information Education Campaign up to the household level. Kay kining mga BHERTs na mo sa mga tagsa-tagsa ka barangay, aktibo mong pod. So mitabang sila sa atong provincial health, sa DOH, sa mga municipal and city health offices sa paghatag og information. Unya doon na kami rekurida nga ginahimo, no? Atong gitahasan gani ang Bureau of Fire Protection nga gamito ng ilang mga fire trucks kay naaman ay mga loudspeakers nga kanunay maghimo og mga rekurida labi na sa mga thickly populated barangay sama sa mga poblasyon areas, no? O sa mga bus terminals. And our Philippine National Police o ang atong AFP contingents nga niya sa probinsya sa Agusan del Sur, they are our partners, Bureau of Fire Protection, basta tanan. Nagtinabangay kami din aron lang pagsiguro nga ang mga katawhan masayod, ma-inform, maprotektahan. I have utilized the armed forces and the Philippine National Police
because they are also mandated in our constitution to protect the lives and properties of our people. So how could you protect the lives of our people if they're already dead with the virus? So ako silang gingan nga ang Philippine National Police o ang Armed Forces dapat mutabang. Pero kanunay naman gina silang mutabang because it is their mandate. Because ang atong constitution wa man nag-ingon nga ila lang protehian ang atong mga katawhan batok sa mga kriminalidad o sa insurhensiya. What the constitution says is they have to protect the lives and properties of our people. So lives, ang virus is a threat to human lives. So nagkasabot kami diri sa among Philippine National Police o sa among AFP. By the way, diri sa among probinsya, doon ay 5 ka mga operating AFP brigades nga nag-operate, no? Ipaindahin nila ning among mga among probinsya. Talking about that, Gob, Kani, you mentioned about insurgency. Nay nangutana diri Gayburn. Diya pud ba sa Agusan del Sur, daghan gyapon ang mga NPA diya ginaapil ba ninyo sila bakuna? Well, actually, I challenge all of them. No, kung ang NPA gusto magpabakuna, nganong di man nato bakunahan nga sila Pilipino mangyapon na sila. No, kung gusto nila, Kung sila ang bakuna para sila, Gob, katong pag-inject sila ha, nya, dala makamata na po sila nga dapat mo surrender nga ta, ana. No, actually, ang ako lang hangyo sa itong mga kaigsoon ng NPA, kung linya sila, magpalista sila silang bakuna, at the time nga muwato sila sa vaccination center, they should not bring their firearms. Because they will surely be arrested kung magbitbit sila silang armas. Kanya di man po siguro na sila magpaila nga, oy, bakunahi ko kay NPA ko. Ang importante, wag man na sila mag-ilig, kinsa nga sila, magpalista lang sila, no? Malinaw. And they will be vaccinated for as long as they can show proof nga sila taga-Agusan del Sur o Basta dili lang daw sundalo ang mag-inject sa ilaha, Bob, okay ra daw siguro. Walay vaccinators na to nga sundalo ug police daw because our vaccinators are all from our provincial health office, municipal health office who are accredited or trained by the Department of Health. Oy, Gob, sa kabulan mo nag-imisikyo na mga ayuda? Kay kami diri, di mo madunggan. Dili. Ang ayuda, ang mandatory nga ayuda dito na sa ECQ. ECQ. No? Ang in-ECQ, kung doon na ikahatag ang atong local government unit, well and good, but it is not mandatory. No? Pero dito sa Agusan del Sur, Agusan del Sur, ang mga tabos, no? Labi na itong mga sa ubos nga ang sa natad ekonomiya. Wag gyud ba ninyo pasagdi gapanghatod gyapon mo mga pagkaon aron lang masiguro nga di sila magutban na gobkan apan sa laing lugar. Labi na diri nagreklamo na mga kagayanon kung nga ang mga kabos in town katong mga nawat ang mga trabaho wag gyud diya sa Agusan del Sur inyo gyud ba ang gipangtununan tong mga wag gyud nahot natong mga kahigalaan kaigsuonan. Yes, tinood ka na, no? Tinood ka na. Di kinahanglan ka na tungod sa kawadon ng atong mga municipal and city local government units nag-aapod-apod niya na. And then the role of the provincial government is merely to augment the supplies nga pwedeng ipanghatag ngadto sa atong mga katawan. So augmentation ang role sa provincial government. O gani, bisan pa gani walay in ECQ or GCQ, no? Naanad naman niya ng sige panghatag og mga hinabang na to sa mga katawan. Kadung ka, Bernie? Sana all. Kapag, Bernie, bali na ka dito sa Agusan del Sur. Sana Ito sa prosperidad. Napaisal, last na lang. Yung ani mag-amping ang taga-Agusan del Sur. Pag mahuman ka sa ilang bakuna, Bernana din kay plastic ID nga murag LTO ba, murag lisensya. Wow! Sa inyuhan ang kaugaling gasto, Gob, Kani? Yes, gasto ka na sa provincial government. Now, gihikuan ka na, gihimo ka na sa atong Provincial Information and Management Office na right after you are vaccinated, isyuhan ka og vaccination card, og doon na kini siya QR code, og daily kini pwedeng pikion nimo. So, kani nga vaccination card, bisan asa ka mula ka, babasa kini,
magpamatuod nga ikaw bakunado na. Wow! And Kamber ni Gob, papel ra niya. Nabasa ba itong nagtaligsik? Malata. Wala, di ka mabasa. Di na mabasa. Ha? Governor Kani, mensahe nimo para sa mga taga Agusan del Sur. Ilabi na nga, wagwagin sila magmahay nga ikaw gyud ang gadumala sa rinda sa panggamanan diya sa lalawigan. Ha? Swerte kaya mga katawan diya sa Agusan del Sur, taliwa sa pandemya. Anaa ang provincial government nga misa pupog yun kanila. Kagaya. Ako na, Kana ako vaccination card, oh. Gwapo nga card. Pwede yeah. na i-loan. Pwede ta makalon, ana. Pwede masyuro na malon, ana. Burag, madawat na sa ako, ana. Bao niya na yung likod, no? Ang nakabutan lang diri sa likod is ang imong date sa asa ka bakunahi, diin ka bakunahi, unsa nga bakuna, unsang petsa ang bakuna, unya, maura nakabutang, wala ni si mga critical personal information. Pero kung makita ninyo nini, naami siya QR code, no? Na kinini, kini. Ano yung QR code ni siya. So kung doon na kay QR code scanner, dali rin nimo ning ma-determine. Kana lang na makita na nimo kinsay akong pangalan, taga diin ko, ganus ako gibakunahan, diin ko gibakunahan. Mao kana na siya. And this is mura ni siya no sa mura ni siya lisensya. Magpakita sa kuha. Ngano man sa Cagayan de Oro gubang dapit sa Mindanao. Ngano dili man mo makasundog sama sa gihimo sa Agusan del Sur. Ha? Ano man ba? Palakasay man siguro ni. Basig palakasay. Wala ni siya kalainan Bernie og art sa kanang driver's license na ako. Grabe. Wala siya. Grabe. Pwede man din lagi na. Pwede man din ano? Pwede man di. Pwede man din. Giving dili pwede providing value sa maimong mga constituents nga. Salamat sa pagbabakuna ha. Aniya na ang imong plastic ID. Basi kwartahan ng kuha, Agusan del Sur. Basi walay kwarta ni atong probinsya dire. Bilang yun siguro kawatan ang gobernador sa Agusan del Sur. Easy. Huwag kali, mensahe nimo para sa mga agsuranon. Well, ang akong mensahe nga to sa akong mga kaigsuunan din sa probinsya sa Agusan del Sur. O kadtong mga katawhan nga gustong musulod sa probinsya sa Agusan del Sur. Pag-amping lang in town ka mo because there is still a big possibility nga pwede mong mabiktima sa COVID-19 kaya niya ang local transmission sa kanunay gyapon natong sundo ng atong mga basic health protocols. Although giwala na karon ng requirement sa face shield in public places, pero hugot nga nagpabilin ang pagpatuma nato sa kanunay pagsulob sa face mask all the time kana. Then gilikayan usab gyapon nato ang atong mga face-to-face nga mga activities labi na katong dinaghan nga mga tao. Ang atong mga kananan karon gitugutan na nato sila sa 50% capacity sa dine-in and 75% capacity sa outdoor na dine-in, no? So aron mabalik na kita sa MGCQ from GCQ, ato kini niyang panimuon nga kanunay ginagid atong pagabuhaton kini. You and I kitang tanan magkayusa para mabalik na gid sa normal. Hopefully nga within a year mawala na unta kini ang COVID transmission para mabalik na ang tanan natong mga normal nga gibuhaton kay kanini ang pandemya nga nahitabo karon sa entero kalibutan dako kay kini epekto ngadto sa atong panginabuhi og mapakgang lang nato kini pinagi sa atong panaghiusa dili lang sa Agusan del Sur Bernie, dili lang sa Agusan del Sur Paring Art. Dapat tanang katawan sa entero kalibutan magkahiusa. Kaya mag-unsa naman kung usa lamang ka lugar mo'y maninguha, no? Nga magtapot-tapot magyapon, magtakod-takod magyapon ang virus. So this requires a unified effort worldwide for as long as you are in Earth, anywhere in Earth, dapat makigtambaya yung kitang tanan.
in order to stop and bring COVID-19 to smithereens. Daghang kayong salamat, Governor Santi Cani Jr., ang gobernador sa lalawigan sa Agusan del Sur. Bern, muwag to ni paring Adji sa... Kamo na sad, wala sa tuloy apin. Sa Kailan mo, naadi ang banda ka na sa may bayugan, Bern, ma. Katong ilahang kanding bitaw nga. Ay, kasara. Ay! Daghang salamat, paring Gob. Amping mo na permi. See you pohon. Yeah, and by the way, paring Art and paring Bernie, pwede na ako ma-announce yun yung latest cases of COVID-19 in Agusan Sur as of yesterday. Yes. Yes, please. Yes, please. Yes, please. Yeah, from the record of the Provincial Health Office, kagahapon adlaw adunay napulo ka confirmed cases kagahapon, no? Napulo. So naitabo ka as of yesterday we have 337 active cases as of yesterday. So miabot na kini niya og gikan pagsugod sa COVID-19 hangtod kagahapon miabot na og 4,427 ka mga kumpirmadong kaso sa COVID-19 dinhi sa Agusan del Sur, pero naka-recover na niini ang 3,971. Pero miabot na pod og 119 ang namatay sa COVID dinhi sa among probinsya as of yesterday, July 4, 2020. Amping gyud mo tanan kay ang COVID makamatay mga kaigalaan. Amping dia permi. Paring Art, murag dili ko mo subscribe atong imong giingon nga pag-amping gyud mo tanan. Dapat ang insakto is mag-amping kitang tanan. Tanan. Correct. Apil ka. Apil ta. Correct, John. Correct. Amping dia tanan, amping. Daghang salamat. Keep safe, Gob, and your team. Regards media ni Congressman Eddie Bong Plaza. Yes, magkakarating. Okay. Okay, paring Art, Ray Bernie, salamat kayo. Ang Alright. taga Laguna, Miriat, sana all, yung anak ko diri sa Laguna, natagan og plastic ID card. Pila lang ni sila sa Pilipinas sa dunay plastic ID bisag Davao, wala yung anak. Cool pa. Usa, mabuhay ang Agusan del Sur! Yay! Thank you.